Handumanan. Sa Awit. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining Handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rap. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ikaw. Hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo. Ngumingiti ng kusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong nag-aalala noon. Kung may nagmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ako umibig ng gantuan. Nasa isip magkasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw. RMN Drama presents Handumanan. Sa Awit. Ang napadasyan kaagi karon merkening usa ka mahuyang nga taga Manolo Portage Bukidnon. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Rap.
Bubuang ko bayot. Unsa ka di rap-rap? Ay, nikalit lang ka diha. Asa man gipatol ka? Nakakita ka sa kung nakita, Ed? Ha? Asa ba? Kana o, kana naglingkod o. Gwapo kayo, uy. Ano o? Kana ba? Kana nag-sunglass. Ay, kana. Kailan mo ko anak, oy. Ha? Kisa ba na siya? Ila-ila ko, bi. Hi, Rafi. Nay, gusto nga magagila-ilanin mo. Ha? Ako sa ating friend. Para rami ini nga. Donna! Yeah, si Rafi. Rafi, akong ba pa nga friend, si Rap-Rap. Hi, Rafi. Hello, Rap. Hala, oy. Rafi. Pare-pare naman mo nga, ano. Oy, Rafi, o Rap-Rap. Ikaw, Jud, uy. Friends na ta, ha, Rafi? Sure. Hoy, naunsa ka diha? Karang taas ang liog nimo. Nakagipangita, no? Wala yan, Jud, uy. Nakoy kitanaw. Atik-atik pa chika, oy. Iba ko, si Rafi imong gipangita, oy. Wala ki, uy. Jud, daan pa jud ko. Absent siya ron ay. Maong, antos lang una nga, dili ka makakita ni Rafi. Naon siya man ko, uy. Ano si Rafi man ang niapirmi sa kong hunahuna? Rafi. Nga naman, Jud, uy. Rap, paday ka matog. Nagsiga pa bang ng suga. Katulog na, oy. Matog na ko, ma. Nga nung man ako gibati ni Rafi, uy. Nga nung mingaw man siya ko niya. Ilom, oy. Bayan mo dako kayo. Kinsa may di magkatawan nimo ba? Ingon man kang wa ka matuwa kay magsigag samok si mong hora si Rafi. Ay, nako. Tinuod jud bitaw yan. Masarap pasabot niya na, oy. Nailan na kang bayutak ka. Unsa? Abi na kong kinsay ni dool na ko. Ikaw man din ni Rap. Wa ba ko makasamok nimo? Wa man. Wa na di kay klase? Wa na. Parehas na ita. Pwede mag-snacks, ha? Ako libang ka. Sige ba? Kana pa. Makakaon kog libre. We have already in the past. Ayaw lang kauaw, ha? Kaon lang, Jud. Dili gid ko mauwaw. Kay friend naman ta, di ba? Mao, Jud. Kining... Nade ko ipangutanan ni mo, Rafi? Ayaw lang kasuko, ha? Unsa man na? Tuwali ko makakita ni mo. Asa na imong uyab? Asa lagi imong uyab? Wa mo gud koy uyab. Sure ka? Wa lagi. Sa ato pa may chance na ito nimo. Ha? Ito ay abi nimo, no? Tinuod. Crush man ka na ko. Mao ba? Hala, huwag ka masukong ginanti kang crush, di ka? Ngano masuko man ko? Nga natural naman ang mag-crush. Kitang tanan, mubati mo gud anak. Ug respeto ti ka sa imong bati nako. Salamat, Rafi. Halayad, oy. Mauna to. Basta ka di, ha? Ikid-ikid ba ya? Sabay mauna to. Mauna to ba? O may kasya mas kunin mo pag ingon nga crush ni mo siya. Aw,
Buat pasabot ana. Ganahan sa siya ni mo. Kalig ko yan. Ha? Ay, Rap. Rafi, ikaw magudin na. Asa man, mupauli na ka? Mapauli na ko. Wala pa ko'y klase. Ako yung blonda na. Kay mupauli naman ko. Hoy, Bayot. Pero may naman ako makakita ni Rafi nga. Magkuda mo no. Uy, dili, oy. Nagwaybe ni mong bayuta ka. Tuk na lang, oy. Uyab lagi mo no. Di lagi, oy. Da, friends rami, oy. Hug, nalipay lang sa ko sa among sitwasyon. Bisan og dili mi uyab, pero magsige man mi kuyog-kuyog. Dongan sa pagpangaon. Murag hapon mi kuyab. Pila naman ron ka adlaw, eh. Nga, dili naman makigdungan sa pagpauli na ako si Rafi. Nga naman ka, ha? Unsa? Tinood lagi ako nakita yan. Si Rafi nga may kuyog nga babae. Kinuo ko. Kinsa mababayhan na yad? Yan to, smith good. Mas Jean. Ay, alam ka tuod yun ka. Tuwas lang ditong napita ay. Nagsultian ay. Paano yung dapit ang gingon? Sa bayot na ako. Ay, mga si Rafi. Sure ka nga, lako ni mo? Nasa? Oligi. Aron mo tuog ka nga lapit ka. Kini ay. Dili. Naghawak sila. Rafi! Rap. Mao di nga, imo na kong gilikayan. Kamay lain ka naman ng... Rap. Sakit kayo yung gibuhat na to, Rafi. Kadayot, Ragod. Naunsa man ka? Nga nung masuko man ka? Tungod kay gisakitan ko! Unsa? Pag-usuri lang una mo tarong nga, Rafi. Biyaan sa tamo. Kapag kauwaw mo lang ka, oy. Oh, Unsa man? Rafi. Nagselos ka? Oh, nagsilos ko. Gisakitan ko sa kung nakita nga naghahawak mo. Nayabag ka? Nga nagod daw nga, magselos ka. Nga dili mo ta uyab. Bisa na, kay Krusty ka. Huwag nahibaw ka, Juniana, dili ba? Huwag dili lang basta-basta nga crush nga kung gibati ni mo. Mahal ta na ka, Rafi. I love you. Rap. Mauna, love na ti ka. I'm sorry, Rap. Nakinanglan kong tinuod ng babae. Isa pa, wa ko mahigugman mo. Rafi. Maayo kay kanako. Nalipay ko nga nagasuod ta. Nga nagahigala ta. Pero kutobra diha, Rap. Dili ko mahimong tugbangan ang imong gibati nako. Ginoo. Sorry kayo kon. Napasakitan ti ka. Gugma, ug dili ikaw. Dawaton lang ko nato nga ang kamatuoran nga dili ta angay susag-usa. Babae ang akong gikinanglan. Ug dili saman. Rafi. Ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinin. Sakit kayo na hitabo na ako. Pero gidawat ko na lang kamatuoran nga dili mi bagay si Rafi. Nagpabilin siya sa akong kasing-kasing. Dili na lang kutob dan salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Sa akin ang may kapal, biyaya.